yung tanan o sa tanang mga kaigsunan mga kasama. O hagong ko kamo nga mogamit gyud sa mga produkto sa SID Marketing Incorporated sama sa SID Liniment Oil, SID Panyawan Coffee Mix, SID Celebrity Kojic Soap, SID Celebrity Beauty Soap ug Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa SID Marketing Incorporated. Bueno, mga higala mga kasama, ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Jungkoy. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Cecil Daniusos Cabrera. Kay galaan nga ato magtatampo si Jungkoy. Kini akong problema bahay na sa kong asawa nga masukog babalda siyang buhat. Mao ni siya. Kung nga nung na problema ako ning masuko siya no. Inaniyon naman kong pagsugod ng mga pangitabo. Dahil sige. Kita kas kong bag. Unsa man ang baga ba, Jungkoy? Katong crossbody bang bag na akong dadon ako sa kong trabaho. Pangitaan na sa itong kwarto, oy. Wa pa dito. Sa muka, sa di mo, oy. Nagtanaw ko diri YouTube, ba? Oh, ano? Unsa man din ni? Dili ni bag? Hay, naram ko dari gibitay luyos bultahan na tong kwarto. Mao ka. Ba maipangita, dili man mata. Hay, nabaldahin ko kita tanaw na kong YouTube da. Ikaw na trabaho na. May untang mga buta mo, kay di man mo kita sa inyong mga gipangita, oy. Oh, si Bako ka diya, Jiki, oy. Oh, Jungkoy. Nganong ni apa man ka sa ato? Uli na. Ah, yun akong gabi yung pauli, may. Nang tuog na singke. Sa? Nga naman. Saba kay baba. Mura arman light ng ratatat pirmi. Eh, nagpabadlong sa tingali ka. Ano man, ambutan ng asawa. Basta doon na naigibuhat. Di gustong sa muko na siya basuko. Magyaw-yaw. Manungo na yun. Kung mauna ayaw sa disturbo ha. Pero doon na lang kayo pungutan na taon. Sighag na rin ta. Aya naman yun ang asawa, Jungkoy. Sabda na lang na singke. O kung doon ay buhaton, ayaw na nagsamuka. Ayaw tugawa. Ah, Jingki, asa kong uniform? hay, ambot lang. Lo, ikaw may tikot na automat. Ay, man magbutang, kaya ako doon sulubon ron. Pagitaan ito, Jeric, oy. Kamay gano'ng pagkaliwat sa mong amahan, oy. Naglaba ko dire, akong sa buka dire, rumadali to. Sus! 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 Susoy! Susoy! Susoy, susoy. Oh! Da, ha? Ako susuya di ha? Mapasay noon ko na. Di mo nagipaglabay na ko ay mong ipangkuskusan ay. Makalagot pa ka. Nang laba ko sa muko ko ni mo dire ng mong PE uniform di ka kahibaw mangita dito. Para pangutan na lang ang hain to. Giulin ako sa happy mate. Oh. Libog yung kuha niya kang asawa lagi. Kay gamay tao na ito pangutan. Sigaak mo na rin yung tubag. Ang hindi kay mo undang siya kung sa iyang gibuhat. Unya. Kamu niya laba ha? Oh! Kamu niya pang hay-hay. Oh! Kamu niya pang hugas sa mga plato, mga bisit mong tanan. Ay. Sapot mo mama. Sagdi nang naano. Apoy kayo sabot. Yo. Sabot na batasan na. Wakong sabot na. Nungon sa Ito, buhurot mo kakiri dire. Oh, tawa. Daan bigyan ko. Sumpayan na yung yaw-yaw. Panungo na yun. Siba ko tao. Mga animal, oy! Jingki, anak. Oy, pa! Niyaman lagi ka! Dili kay ako rin niya, oy. Iasas lula ni mo. Halala! Halala, kumusta naman ka, Lula? Hindi naginhawa pa. Alangan man, nga naman ibangag ng imong ilong mo, ginhawag yun ka. Ay, kung way ba nga? Aw, ya, tops. Oy, ano lang una ninyo si mama ba? Ano lang sa Jingki, ha? Uy, nga naman pa. Kay patsikap na na-call siya kay di naman ganahang mukaon. Unsa? Hala, kao na ako nagluto, anak. Imo mo ko ng paborito, matod pang papa nga, imong anak ba? Unsa man eh. Adobo ng nukos, lagi sa gulan akong dami kay tamates, rikuduguan pa. Kaong ko, lamian ko, anak. Unfair kay kasa? Tiguang naman unta ka? Ano siya kanya, Jiki? Bisag respeto na lang unta nga mukaon siya gamay sa kung giluto ba. Pero dihang ikay nagluto og nukos, kitaon siya. Paulis inyo ugma ha, pauli.
Bida iyo na tao na imong lula tao na. Da makalagot siya. Jongkoy, gilaay ko sa ato. Oo niya. Katagi ko po nandi. Nga naman. Naninda ko. Bisag sari-sari store lang, baka nang malingaw lang kung tinda-tinda. Okay na ko. Sige. Makasadban ko stress Marias. Base ni padbanson ko mamaida. Hindi bibibilyon no sa ni Pops. Ngadban ko. Wow! Unsa ning gipanay ninyo, Dingding? Ay, tindahan na ba yun? Tindahan ni. Bungol? Tindahan gani no. Ay, nabungol ko ayaw lang kusgang. Makalagot pa sa gabayot na kagawit. Gila tindahan, balikong patapangutahan na nga. Busy na dinig pamintal. Daghan pa mo sa inyo? Ako nang usad. Ah, pahawar sa ako parang bayot na ka. Pahawar eh! Pirtuhon ni siguro kag negosyo no. Di case pirtuhonon ka. Kay daghang na may sedis mong tindahan no. Nya ang sa uban taon, ikaw gipistahan ka. Ang uban, tarawa, di ba giligwan, gilangaw, o giputukan. Alangan, mahal man tong ilang mga presyo dito. Ang ako barato raman. Pila ra ko'y ginansya 2 pesos good. At least nalingaw ko sa akong pagpaninda, di ba? Bluetooth mo niya! Bluetooth niya, pautang! Unsa na oy? Unsa na imong pautang? Bluetooth speaker man ni ma'am, pautang. Advance lang kog 500. Ako'y ma- Kahil lang uban. Ah, Hatag kag 500 niya, kanang 50. Maulay, kag 50 ang imong adlaw-adlaw lang hatag na. ay utang ako na be. Pila magatoy impason? Ika na magbutog pala katuig mo gusto ma'am. Ah, sige sige pautang ako ana kay ganahan ko magkatakanta sa magbantay ko sa akong tindahan dong. PXDC RMN Davao. Nakautang dog speaker nga Bluetooth akong asawa taon. Tuod ba? Alingaw kay kanta-kanta taon samtang naa siya tindahan. Unya. Matagal na kitang iniibig. Matagal na akong naghihintay. Ngunit mayroon sa mo. Pila! Susu sa kindira ginistorbo ko sa muka. Wow! Ma, imo ko nung ipatawag. Nga naman, Ikaw'y bantay sinahan da Jeric ha. lakaw ka? Adili oy. Yang ano nga kung babantay ang tindahan? Mag-practice ko. Sa praktisan mo. Ay unsa pa kanta oy gago. Ha? Nung taon na lang kita, gago na yun. Samok sa kay ka oy daghay pangutan na ikay bantay diha. Anya, klase mag after lunch ma. Absent na sa ka. Sa? Di ko ma-absent mo eh. Magpainalik sa man mi. Unya, di ko mag-practice ini. Singing contest akong apilan, Jeric. Singing contest na kabati ka. Kailangan ko mag-practice. Practice ko! Kasabot! Kusgon gini, kusgon gini. Ha? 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 Uy, nasuko ka? Sorry ma, sorry. Oh. Kala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ayaw! Ninais kong malaman mo Ayaw! ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y naging isang hangal, naghahangad ang isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Pila mo pugnaw sa drink ma. Ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong let's say, ay! Pila, sa drink bugnaw. Pilang soft drinks bugnaw. Nagpractice sa dire kasamok ni mo Jeric. Ay! Noy, di man mo papalit si mama noy. Nag-practice pa man. Anya na lang noy. Ma, nay mo palit og napkin. Pila napkin ma. Di man din sa kasag-us mga presyo. Labayo na giti ka maigo ka. Oh! Okay. Da, Okay. da animas ka.
Ma, tapila ko itong basa. Hindi na ako mag-practice din. Ato ko sa bukid mag-practice, ay! Ay, ito kayo. Sa kamay, be. Namro kong bayot. Be, tabalan tanay mo sa mga, be. Be, bukay mong mata, bukay mong mata. Ano ka, buko na akong mata naman sa magtang. Ako, ako mo rin ang tangin. Biya mama pa eh. Kitinoon naglabay ang microphone sa akong sakit yun. Abdos kayo. Microphone nito? Kupon. Huwag ko kadungog. Biya. Sige, sige lang, ilag-lig ako, be. Tiwasan tikag tambal. Tiwasan tikag tambal, be. Basta agay pa. Oo, ito na. Oh, maayo kayo pa kami tuwag, Juki. Nga naman. Ikaw ba? Kontrol ko na yung kasuko ni mo. Naunsa ka, uy. Ganina, nagkataganta ko ka. Oo, nga naman. Hilabtan na sa ninyo nga akong pagkatakanta. O sa problema din ninyo, uy. Tayo na may mong kataganta. Reklamo, Mas Jerry, nga pabantay ni mo siya sa tindahan. Final exam ko niya, wasay na himon kilano niya. Gilabay pa ni mo sa microphone. Hindi mo labayon. Sa mukhan mang kaistanan. O doon na lang ko siya giputan na ni mo niya. O, lagi. Buguon man. Naagoy presyo na akong gibutang sa mga items. Mungutan na pag yun. Naunsa pa na bataasan. Uy! Ay, unsam sa kaway. Ang asag di na mangutana. Ano masukom sa mangutana, be? Kamu ba, Jungkoy ba? Nahibaw naman mo nga masuko dyan kong samok-samukon ko. Nga nung dili na ninyo timanan. Ha! Nasama na ulo ni Jerry, ka? May noon. Minuulo ta! Ibutan na inyo mga kinanaan din sa lababo kaya ako'y panghugasan. Panghugasan ko ng tanan aron dili na magtapok ng ukok ng sa lababo. Wala pa maminaw mo ng kaon, ma. Sige, mag-jow-jow mo eh. Ah, diyan gamit ako plato, sige. Kuya, pa din mo mahumagkaon? Kaya iya ba ninyo mukhaon, Jeric? Uy, laki man unta mo. Ay! Jeric! Ma, Papa ka mo man diya. ako nag-gamitan straw ba? Pahawa na diya. Sige, magtanaw na ko, Jungkoy, pahawa na diya. Tapi na ko man, ma. Sige, dalian lang, kay hugasan ko na. Huwag ikaw, Jungkoy, pahawa na. Sige, magtanaw na ko na. Naunsa ka man. Kumani mo ba panghugas ng plato ba, Jiki ba? Ligo, ha? Ha? Nga naman, Jungkoy? Pumunta na ba? Mingaw ko mo. Baba diya, eh. Bawa ba ayon mo intro diha? Ganong gimingaw mo ka nga, pero mo ta magkita. Nayabag na ka? Agay! Mm. Do! Sakitas kong ulo. Ulo kay yabag bang kagod. Kabali na! Ma, dala akong gamit mo. Mana kakaon. Ang dala plato. Galihan ko ni ingong on. Rasa. Da. Ano mo ka mo? Pataka kag butang anang imong gigamit na plato Jerica ka. Imong gisagol sa mga plato nga humalan og waswas tarawa. Tarawag daw unsa na. Plato mo naman, di mo na panapton niya yung magiwaswasan, di mo nagyapag na ko. Hapak. Agay. Hanapay hapak Okay ay, mo, ha? okay mo. Gusto mo Mutubag naman. pagid ka nako da, mutubag pagid ka. Agay, Ha? Ha? Naglagot ko. Da. Agay, mabuhag Da. na ma, mabuhag ng planggana sa kong uma. Uto na nga, Jinky! Mga ni problema na ko, grabe kaya akong asawa taon. Basta masayo, blami gamay, budalan mi dritso. Saan mo na ako taon ako asawa? Paliw, tabagi ko inyo ati pres, be. Inaana bang mga asawa yun ati pres, masuko, mamuna na yun. Usaman, ba, kung kamoy pasultihon, palihog lang, Jungkoy. Hello, ati pres! Good morning, ati pres! Good morning, Lord. Salamat sa tanan, Good Lord. morning sa Sukon sa Bogotá del Norte Salamat. sa atong Vice Mayor niya si Marlene Manila Duhay Lungsod. Unya kita mga nagkupon nga mo trabaho sa opisina nga atong gamiton sa pagtrabaho nato or pakondisyon sa atong lawas ang atuag yung said Panyawan Coffee Mix. Ate Pres! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon ng Set Panyawan Herbal Capsule, Set Panyawan Herbal Capsule with garlic, Set Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutan sa sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Ato ning imna ng Set Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, o na ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ng sa kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule. Inig pa ni uto ni mo, maughapon, usagapon kakapsula sa Set Panyawan Herbal Capsule, imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto.
Magyapon sa pagpanihapon nimo sa di pagkamukaon, inom na sa daan ang usa ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang nato na problema aning kidney ug UTI, ayaw na mo kabalaka tungod kay doon na makatambal na anay makaayo na atong kidney ug UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas, mas Kugon. Sa tanan po na itong mga kaigsunan nga naghimog number 1 sa tuwang Sedlen Metuel. Thank you. Yung kayo nyo trad kamo ang naghimog number 1 sa tinuod nga number 1 nga butabang na to pawa sa panot. Pamaol parkin sa kalawasan. Varicose veins, katol kuto sa kabataan. Bikugan na to nga kini nga to ang mga dapi-dapi nya nga to ang bagtak bikugan ato tiil nga magbanhod. Haplasan na to sa ato ang Sedlen Metuel nga tinuod mo tabang na to. Ilikay pagyutan sa nigi kung manghaplas ta sa tuwang Sedlen Metuel. Tikangkang pagyud ang mga kuto kung atong isuan sa tuwang Sedlen Metuel. Pero sabota, arir yun ta palit sa butika. Di ba, Edwin? Pero na, sa butika rin kita makapalit. Pero na, yung Facebook page, ang Sid Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangi tayo ang Panyawan Herbal. Unya, makita lang tayo produkto dito sa Sid Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Element Oil, ug Celebrity Beauty Soap, labi ng Panyawan Coffee Mix. Salamat kayo. Pero kita, kung layo-layo sa tas butika, natas kabukiran nagpuyo, pwede rin kita maka-order sa Shopee. Shopee na lang, pareha ni Ma'am Ninin Moreno, Sir Ricardo Moreno, kung mag-order silang Sedlen Metuel, mag-shopping lang sila kay hatod na dito sa ilang tindahan diha sa Bugtong Idabanga Mall. Good morning mo diha, Ma'am Ninin o si Sir Ricardo. Labi nagyud sa mga tao po ni Dudong Albert Bumpat diha sa Paglaw. Kumusta na? Kumusta ka rin, Dong? Kay Kapitan Albert Bompat. Ato ang Ug ni konsilor. Ma'am Joyce. Ma'am Joyce, konsilor sa Paglao. Good morning mo diha. Dong Albert, sa tanan ni mga tao po diha ngayon magipahapla sa to ang Sedlen Metuel. Thank you kayo ni mo diha, Dong Albert Bumpat. Unya, sa tanan po na itong kaisunan, salamat kaniyong tanan sa paghimog number 1 sa to ang Sedlen Metuel. Bam! Good morning, Ma'am Rose. Attorney Atan Dali ay Castell sa Aragao. Good morning. Ingon mo na sab ni Salvador Tata. Okay? Kumusta ka mo dyan, sir? O ingon mo na sab ni Jimmy Muniba and Ligaya Muniba sa Subadenao City. Pila na inyo nga po, dahay. Ayaw kalimutan at pagkalikot at tumapo sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Eliminata di mo Galo Conciliado and Mr. Leo Plazos, Kalayugan Sur sa Digan Island noon Bohol. Thank you sa pagdapit ka nato bilang host ng Grand Final April 26, San Vicente Ferrer Got Talent 2026. Ang mga performers o ang mga musyo sa dili pa mag-makeup sa inyong pagpangaligo ha? Sa Celebrity Kotik Beauty Soap with glutathione and papaya extract. Ayaw kalimot, magpabiling kitang batanoon. Younger looking, kutis artista o kutis porcelana. Tanaw ni mo murag dunay blackheads or whiteheads? Udo na ba kayo murag dili ka kasabot on sa manay mong panit? El binalapit sa naong, no? Para tong beauty care o skin care sa Celebrity Kotik Beauty Soap. Mauta na naman sa butika para legitimate ang imong mapalit o dili good fake product, ha? Tanawag doon na pa kanil silyo na kabutang Sid Marketing. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender dato ka Ang nagadlaw. sender na to, Dong Dro, si... Jungkoy. Kisa Dong Dro? Jungkoy. Si Jungkoy. Jungkoy, Ate Pres. Jungkoy. Si Ang problema Jungkoy rin yan. ni Jungkoy, Ate Pres. Ayun sa ilanganan ng Jungkoy. Parehar na, kanang Jungkoy dong, mo rin mga manok sa insect. Mabugbo sa kay tail, pares kang danik. Danik na baro ba? Mabugbo kay tail. Mo na Jungkoy. Kanang Jungkoy, Ate Pres, tambal mo na si Ate Pres. Saan na? Manok sa insect. Di Oh. ba? Lahi sa ng patani dong. Lahi na patani ka na Jungkoy, puti na si Ate Pres nga na mga balhibos tail. Mo na siya Jungkoy. tambal sa mga Ay man, wam ko kita lagi. na sa una, kaputaro na pa ba ka ng Jungkoy? O Jungkoy lagi tawagan na nila nga mga manok sa insect. O niya, kani ang problema Ate Pres, iyang asawa, Jinky po. Kani Jinky, maldita Ate Pres. Gamay nga mapakgang gali na siya sa intrabaon. Awayon yung ka, bunal-bunalan. Mo ni tabo sa iyang asawang anak nga nagtukod sa tindahan yan ay muta na nga ayo balita sa imo iskindi pila usa rab sud lagutan. Ayun ang tinuod na lang. Kaya bitaw magbantay kag tindahan. Ako nagsuway man ko. Ikaw sa una. Pag yundang ko trabaho niya ng ninda ko. Katugo na kay kanang ukto ba? Nga na ibata ba? Ayo. Balik, sa katugo na kay ka. Saan dahil? Pata ko sambag-sambag. Nilsa na ka mo? Paita. Yung sa repriton.
Ang ano mo? Nagkatulgon kay ka ba? Mao lagi yung labad, maglabad imong uwan Ate Pres oy kanang katulgon kay kaw nya. Mao ray palito no. Oh, sambag-sambag. Oh lagi. Nya sa ang uban kay ana Ate Pres di mo gawas. Oh, dili. Di mo gawas way tao. Way tao diya. Kung naon. Sabi ng mga bata mo palit. Mao ni ka jugkoy, kulatado siya sa asawa. Unsa ko di buhaton ni playason buka Iya, anak nakadugo. yung asawa ni kadugo, bunalan yang aba, asawa yang anak. Bunalag mayo sa kuan kay Langgana? langgana. Grabe sa uy. Grabe eh. Grabe ra puro uy. Langgana. Amot lang. Laman yung sinamay ni palit niya. Wa mo tagay na naipresyo dan gibutang daan mo. Ah, dai. Mao na yang labad ni yang asawa si Jinky. Labaro gutok. Pero para nako sagdal lang siguro. Bam, ikaw ba be ari ba? Bam. Ako papakay ako Ate Pres, badlungo na lang gud. Aday ayo ana day Oh, negosyo bitaw. makaginana. Mao na. Negosyo mo tindahan ayo pagguan wag tanga na imo ang batasan nga inana nga diretso kag singa kung tan-on ka nya mahunong imong trabahon masuko ka iyo na kay atuwa ning pabutuyog Mao na mudong na lang sa paninda. Pundag kag paninda diha. Pundag na. Ato nga bulambong atong kuan. Na binasura ba si Ate Pres kay Oh, lagi. kutsugalin niya kay dili siya dako ginansya. Na may uban gud nga mga tindahan pero las maayo na po uban nga kanang Dako ginansya. katunga. Mo na. Munay mo palit Oo, dito. katunga usahay. Murag sobra ra sad kayo ba. Pero ako ba na iba pareha nang kanang litso ni Jimbo insect tag 850 rang kilo. Portin dali ang mahurot Ate Pres kay ilugan ya sa Talisay. Nalami pa kay timplas Rixol abangan pang lugron ni. Pero biyag mahurot na yun. Sus the best lagi kayo. Dali ra kayo inana. Dai imo ikaw inda Jinky barato ra kayo baligya kayo baligya. Dali na mahurot pero ay kasuko kun naimuta na tagpilang kuan ana suko sa Ate Pres. Kaya na ako ni presyo kag Dahil butang. lagi gikuan siya. Mabalda siya siya practice. Nangutang siya sa Bluetooth na speaker. Katakanta siya Ate Pres. Mabalda siya. Mabalda. Maglagot Kung lagi nasa siya. kayang tingog to akong das bulan yang kuan ang nagkanta dia pa diri. Practice mo to siya, bro. Practice. Practice. Sige, babo, ikaw ba, Beo? Sabi mo. Kuwari ka sa Old Testament, Levitico 19, saan ba? verse 18. Okay. Ayaw panimalos, ayaw usab pagdumot sa inyong kadugo. Higugma ang inyong isikataw, sama sa inyong paghigugma sa inyong kaugalingon. Ako mao ang Ginoo. Kung ari sa kadiri sa New Testament, Galatia 6, Galatia. verse 2. Pag tinabangay kamo sa pagpasan sa inyong mga alantuson, kay niining paagiha matuman ninyo ang sugo ni Kristo. May pong. Karon, usaw man mo pagtuman ani nga pirti mang maldita sa asawa o inahan. Oh, naro ba kingon diri nga pagdumuton yung kadugo. Nya sa tingon diri nga natuman nimo mga sugo ni Kristo. Lisod kaayo tungod kay naara ba po'y laing pagbasa din sa kasulatan nga gingon katong nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit sila mao ang akong inahan og igsuon karon murag wala gyud matuman kining tanan ang imong bato na igisanganin sindi Tungkoy. ang imong bato na jungkoy anina ni mo din ipakita ang pagkahari sa pamilya. Ana na nimo ipakita diya ang imong po nga magdagnipon. Kaya kanang inahan ba, suga rin siya sa panimay, di ba? Sa masuka ka pati mga tita. Mo lagi, mo rin siya suga ng itgit. Kapundiro na. May pa ang kabit, ba? Kay nindot siya, siga pa kayo, kay emergency light ba ng kabit? Amo ba? Onsingan? Emergency light. Over out ang katumaldita ng asawa. Ay, emergency light. Ayan kayo. O niya na to, padayon na. Okay. Balikan to na. Okay, balikan. Kining kingon nga, katong mga nagtuman sa kabubuton sa kong amahan nga tuwa sa langit, mo akong inahan o akong igsuon. Makaingon ba ang anak? Ano man? Makaingon ba ang anak mo akong inahan? Nga ang inahan, wa man magtuman sa kabubuton sa Diyos nga man tuwa sa langit. May yung kuhan. Muna nga, ikaw, Jungkoy, ipakita ang imong sulti, ang imong balaod pagkamahan nga doon ay ngipon. Hana. Oh. Sampalong. Ayaw pagsalit imong dila. Ipakita nga doon ay ngipon kay grabe siya. Pagtuko sa tinan niya, yung anak mo yung imusmos niya dito kung nag-practice siya. Sampalong pa na. Pwede ba yung baga? Nahog bitaw na sa kanang orasyon ni Bay Abel kadang nahas ko siya. Orasyon dila payat, kaon dila ugat, mas maayo pa ang baga nga dila kaysa nipis nga ugat. Singan. Singan. Balik na. Wala ito kung pa'y mang no, yung kuya, ipakita, mubura, ipakita ang imong pagkabana o
Amahan. Amahan. Balik sa gula. Ayaw pagsaling sa dila. Ay pagsalik ng nila ay mong ngipon gamitan. Kung may mo gamitin bagang tango. O yan, yun sa bato, ikato yung mga sa, ay, sa dilang bisis, nakita mo siyang laing ipon. Masaw to. Dili ato balik ka to yung mga mao dili kabit sa setting. Dili, ang asawa, ang bana ko no, halige. Onya. Ang baba, ang asawa kay, bawal niya suga sa panimay. Tigpatindog sa alige. Pagkain sa ligid, Ang inahan mo, suga. Ano sa suga. panimay. Pero ang kabit ay ba, emergency light ko na Dili, siya. solar nga hayag. Solar hayag kayo. Di ka sukurinte. Boy, kas kuriti, Natinga ako. Ngano raw sa mo? Akong boyfriend. Ano ba? Ninyo na. Ni Anas Bay. Kidayang bata. Mo ba? Oo. Unya? Makinang ko kani akin makinang ko ni kwarta. Ah. Anang ni kwarta kay das bata. Pag abot, Yeah, ingon na kong boyfriend sa Amin tiya day, amin tiya. Gitiya ka? Kapit na ka kung tiya kayo. Salamat mo na dito lumanot. Kung ako ay puzzle. Hi guys, mga trabaho gyapon ta guys. Tagwa na ganahin.
Kita makapiret sa music. Hindi ko guys naniyaw to sa restaurant. Sudan balik-balik. Sauna na free sa baw. Bago pa pero nagkadug. Pero karong dugay na nawa na guys. Ilang itong strategy di ay. Marketing strategy para pakosog kay kung may pag-open free soap pero mandugay mawa na okay man to na free soap guys kay bisag gulay lang 30 mabusog na ka na may sabaw. Hi guys, mga trabaho gyapon pa guys. Tagwa na ganahin.
Talita makapirate sa music. Hindi ko guys naniyaw to sa restauran. Sudan balik-balik. Sound na free sa paw. Bago pa pero nagkadug. Pero karong dugay na nawa na guys. Ilaro itong strategy di ay. Marketing strategy para pakosog kay pa may pag-open. Free soap pero mandugay mawa na. Okay man to na free soap guys kay bisag gulay lang 30 mabusog na ka. Na may sapaw.